Salamat ko dako nga tagaan Ubos na, ko ubos. taas nga panahon sa kinabuhi. Labi na sa akong pamilya nga akong ipamahal. Urang salamat. Ikaw, ma'am. Salamat kayo sir, labi na sa akong anak nagpadala. Antusan jud niya nagtrabaho ron abot niya niya padala niyo dire kay dili bini maabot og dili bayaran. Salamat kayo sir sa akong pamilya tagaan mig malinaw nga pagpuyo. Dili kay kami ka sa mga katalagman o kadautan nga tanan. Buwan ang Ginoo sa kanunay sa among pagpuyo. Mulambo kami sa among pag-iipon. Ang Ginoo maguban sa kanunay. Salamat kayo. Sige, tayo pa, ma'am. Tungan mo ni sir. 1, 2, 3. Ayo, mingot to. Dari ang balay nilang Sir Eddie. Mingot to, ma'am. Lagay ko akong bata. Bata ato na sa ako. Lagi kay. Nalangay mi kay grabe dito. Oh. Lan. Kuan kanang nay nalubong equipment Oh, ba? dara. Wala paghapon. Sakam daw. Ay, mingot to, sir. Mingot to, sir. Pwede mo tayo yan? Balikuan lagi, sir. Kanang naayo mo. Nagsabot kami kay mga pongo isuon ba? Actually, dami dito yung mga kaban. Hindi kami kalusot kay nalupong ba? Ang mga equipment. Karon, magmanghod. Ano ba? Kani sila siya, yun sa mga anak. Mary Jane. Aware ba ka ni, sir? Kani? Ngayon na lang po may i-represent sa inyo lang sa pamilya sa mga lampi para mga tubang sa inyo, ha? Ikaw, ang kabala po ka ni, ma'am. Ikaw may bigyan ka na ni Mary Jane.
Jerry Jane ba? Jeremy? Jeremy. Sorry. Mali di ako nga. Hindi na kalusot ra mo. Bakit may kayo nang hulam ramen dito ko. Para na yung masakyan ba? Kailangan ko man. Yan na makalapos to sila lagi dyan. Opo. Okay, kuhan pa. Sikaso pa kayo. Wala ko gusto yung isang sakyan. Nakita mo yung sakyan pala yun ba? Karoon, kasi pamahagi na bansay. Wala ka na bansay, wala ka na. Okay sa'yo mo ang anak. Nanangit naman po Ikaw, siya. ma'am. Nanangit naman po siya. Nanangit siya. Oh, dito pa siya. Hindi siya naman. Ano siyang mga gulang. Ayan, bawa na lang sa among ubang gamit. Balik kami, sir ha. Balik kami ha. Bawa lang sa namo. Dito pa, to pa dito. Ano dali ang uban? Para sa liyot ako. A few moments later. Hindi ano na mo na rin. Di. Anyway, si sir. It's a prank lang po, sir. Surprise delivery para sa inyo. Belated happy birthday, sir. Ayan. Belated po. Belated happy birthday, sir. It's a prank. Ale, kantahan natin si sir. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ale mo, ma'am. Happy birthday, and the sun burn to Alright, pwede mo magayon? Baka dayon, me? Ano, ma-shock yun sila tanan. Anyway, ma'am, okay na ka? Okay na yun. Okay. Dawat ka ni ma'am o nga mag-minyo na ganyan nga. Saon man. It's a prank po. Wala po'y mahitabo nga pag-minyo sa imong anak. Kay imong anak walay uyab. Okay, dahil ta. Sige. Okay, it's a prank. Dali lang po. Pwede mo sulod? Dali mo dayon? Wala na, nga shock yun sila tanan. Daghana na nga ilad yun siguro ron ba? Nangailad mo kapil? Kamu tanan? Kisay na prank. Ikaw, sir. Ga-expect jud ka nga na dyan mamalay karon. It's a prank, sir. Alright, ready na mo? Ready na ka, sir? So, may udto ka ninyo, no? Ma'am and sir, o may udto sa tanang tao nga na dali karon. So, pagpasensyahan nyo na, sir, ha? Marang nakulbaan, dyan good mo, no? Siguro. Kulbaan na ka, sir? Ikaw, ma'am. Magminyo yung mga anak, okay ra din mo. Okay na. Hala, magminyo dito sa yun ba? Anyway, wala man daw uyab ang mga anak this time. So, ang tanang pa ka na is, joke lang po, sir, ha? Okay? So, nahiwa lang na siyang paagi nga para po, ma-surprise yun mo. Nga, dili di ay siya pamalayi, kundi pasalamat sa inyo nga, sa isa ka special person, okay? So, this time, before ko mag-start, magpaila-ila sa dahil may basig na tingala mo, kids nami, nga daw may abot may kalit, nangilad pag yun nga mamalayi. Natanggong, kaya pasensyahan nyo na rin, kaya medyo natagalan, kaya natanggong mo dito. Okay? So anyway, we are from Everything Surprises, ma'am. So naday sa ka-special person. Sir, na gusto ko i-greet today of belated happy birthday. Palakpakan naman natin si sir. So aside from this, sir, is gusto lang sab siya magpaabot sa inyo og grabe, kinasing-kasing na pagpasalamat. Isip, usa ka special po, kaya tao sa iyaha, okay? So this, unya, dapat may mga na ito, kinsay kahatag galing ang surprise. Excited na mo, ma'am? Kinsa ka? Kinsa kayo makahatag na niyan eh? Ikaw, ma'am?
Minsan, ano mong think na makahatag ni Mami Karan? Ikaw, sir, wala dyan may idea? Nakisa ka, no? Basig na yung chicks si sir. Doon. Si sir, basig na yung chicks. Wala na. Alright, so dili na to lang ayon, Nick, no? Kaya nailag na naman si Ma'am o si Sir. Pero nakuha namin na hinayog hatag ang mga surprise gift na gusto na ipaibot sa mga ma'am. Ma'am and Sir, sana sila is special gift. Palugog dawat na sila gipadala sa mga na money bouquet! Happy birthday, Sir! That's for you, ma'am. Lito na, ma'am. Lito lang. Ayan, that's for you, ma'am. Palakpakan pa natin si ma'am. O, sana ula sa imong bouquet. Imo na, ma'am. Imo na. Ang cash, ano, bahala na magsabot ni Sir. Kamu na magsabot, okay? So, syempre, birthday ni Sir today. Napod siya ipala sa mga Sir na a bouquet of balloons. Happy birthday, Sir. Belated. Ayan, dito lang siguro sa kilid. Ayan. Okay. So, syempre, kay birthday ni Sir as belated birthday celebration, nasa siya ipadala sa mga Sir na 2 boxes Alberto's Pizza. Happy birthday po. Pero nakawala lang kita kung diyan. Saan naman mo? Sila. Alin mo? Okay na sa gawas tulad. Alin mo na eh. Okay, so syempre birthday ni Sir. Belated celebration. Magpahaba na ng buhay, Sir. Napo siya kita sa mga pansit sa Bilao. Happy birthday, Sir! Palakpakan naman natin. Dala lang, Sir. Okay? Dala na namin dagang audience. Yan eh. Okay, syempre, no, kay as we celebrate, ano lang, ma'am? Lang. Ano lang, ma'am? Okay, so syempre, no, birthday ni Sir, belated happy birthday, then pasalamat din siya ng surprise. Nasa siya ipadala sa inyo ng gift. Ayan, talag magkawat. Ayan, palakpakan natin ulit. That's for you, ma'am and Sir. Palay ko kabri, ma'am. Sir, dayon suotan ninyo, okay? Kabri mo to. Sapaw lang, sapaw. Alright, so nakakokol na si Ma'am si Sir. Palakpakan naman natin. Pa-sweet sa relasyon. Okay? Gano'n ka, Ma'am? Red na red, okay? So, karon, gano'n naman sa t-shirt? Okay na, Sir? Okay. So, grabe ka special ang birthday. Belated birthday celebration ni Sir. Okay, so syempre birthday, no? And then, pasalamat. Masab sila ipadala sa iyo, mga Sir, nga red ribbon cake. Happy birthday po. Palakpakan natin ulit. Okay, so karan kay Christmas naman hapit, no? Marag excited, no? Nakoy mga bata, dali mga listahan, okay? Ako tawgon. Ahaman ni si Renren. Hala, wala? Ahaman ron. Dili pwede matawa? Kaning Carl, ano maning Carl? Layo kayo. Hala, wow! Apil! Si Didi! Hala, wow! Kailan lagi ko ninyo? Si Liam o Dudong, aha. Liam, ka na may Dudong. Okay, so, si Kuan may wala. Kisa to isa, Ren. Aman siya ron. Sige lang, okay? So, na ako'y ihatag ninyo ang regalo. Okay, dali. Ito ba? Okay. Alright, maswerte ang ako ang unang hatagan, si Didi. Barbie, sana lapakan naman natin. That's for you lang, bra. Ahaman si si Carl. Lang sa kani. Hala na bola si Carl, sana mahimo din yung basketballista ba? Gi-train na daan. Okay, si Liam. Oy, baby to man. Ihatag. Okay na. Ayan, that's for you, Liam. Palakpakan naman natin. Sana all. Okay, si
palihog na lang kong hatag ha, kang red. Okay, tara. Kaya ako nung bola kay Basig. Magsumbagay daw. Okay! Hala, pakutanan sa nato mga bata. Unsa may inyong isulti sa naghatag, ana? Unsa inyong ihatag? Thank you daw. Kasama si Diding, ikaw Ding. Unsa imong ikasulti, Ding? Wow! Si isa ni? Si Carl. Unsa imong ikasulti? Thank you. Okay, ayan. Palakpakan natin ulit. Okay, no? So, ma'am, na-surprise na mo? Grabe, mga preparations yun siguro karon no? Prepare, kito ninyo o galingon kay para, ano, no? Matubang mo sa inyong, ano, masamong. Kaso joke pa rin ang tanan. Saan pa yung magkibati, ma'am? Joke pa rin. Halo ang kalipay o gagool nung syempre magtinyo na ang anak lahi ba yung gitong ano, single. Pila edad na ito ma'am? 22? Bata pa uy? Tapos pag journey, okay. Ikaw sir, sa imong gibati sir nga, magninyo na unta dapat imong anak. Kalipay po ka, wala na ka nag-all. Nasa naula ni mga parents na okay, ang mga ginikanan no, kay supportive. Okay, sa dili na talaga lang ngayon. It's a prank lang po ang lahat sir ha, ma'am. Kaya mo gusto ko na. Kaya base grabe yung expectations ba nga madayon dyan ang pagkamalay. But anyway, dali na ito may bawat karoon ng kisay kahatag galing nga surprise na nasab siya ipadala nga special letter. Ayan. So ako lang pasahon. Alam mo na yung hilak ron ba? Ayaw mo pala ka. Hilak rin galit mo. Sige lang, dala. Hilak mo, matakdan ka. Okay, paminawa lang ninyo ma'am sir ha. Dara ang nagpadala sa inyo ang surprise. Excited na ma'am? Una sa tanan, thank you pa ugma. Ug belated happy birthday nimo pa. Unta, tagaan pa kadaghang katuigan nga moabot. Wish na ako ninyo duha ni mama, tagaan mo taas nga kinabuhi, uban sa inyo ang mga apo. Salamat pa and ma sa sakripisyo ninyo namong mga anak ug mga apo. Dili mabayaran og kwarta ang inyong pag-atiman namo. Swerte kayo mi, kamo amo ang ginikanan. Bisan pa man sa kadaghan nato nga mga pagsulay sa kinabuhi. Pasalamat ta sa Ginoo nga malampasan na nato ang tanan. Palangga ta mo maog pa. Salamat kaayo sa tanan nga pag-antos para namo ug mga apo ninyo. Amping mo kanunay, kay mo balos pami sa tanan ninyong sakripisyo, sukad sa bata pami. Bisan unsa ta kalisod, naara mo kanunay, nagsuporta namo. Wala nami pangayoon kundi tagaan mong taas nga kinabuhi sa Ginoo. Para kami nasad ang maningkamot para ninyo. I love you and I miss you, Mama and Papa. Kailap na si Ma'am. Ang nagmamahal, Ma'am and Sir, nagpadala aning sulat o kaning mga surprise. Imuhang anak nga si Ma'am Iris Guerra ng Damam, Kingdom of Saudi Arabia. Palakpakan naman natin! Ayan, so naanay ni si Ma'am Iris siya, Saudi karon. So kani siya mama ni mama to. Siya mo'y pakanaan ni tanan ma'am. Siya din yung nagpakana na nag-prepare na sabihin sa inyo na mamalayi. Wherein dili di ay itagaan lang mo niya o
surprise pahalipay isip usa ka ginikanan nga palangga kay mo niya nga wala gid siya nakalimot sa inyo ha no since then busa magpasalamaton siya sa inyo ha sa inyong pagatiman sa iyang mga anak nga inyo ang apo. Nagpasalamat po siya nga isip ginikanan ninyo niya. Okay? So karon nasayod ko ma'am answer nga kaniyang luha is luha na siya sa kalipay no. So syempre wala gyud nagtahom nga ingon ani na iyang mahitabo karong adlaw. Okay? So sa pagkakaroon kabalo naman tag 15 gahatag gani nga surprise. Okay ra ma'am mangayo po nimo og sir. Ug unsa imong ikasulti unsa inyo ikasulti sa gahatag gani nga surprise nga si Ma'am Irish nga nasa Saudi Arabia karon. Ug unsa sabi niyo ang response sa iyang nindot kay nga letter para sa inyo. Okay? Let's start to kay ma'am. Ay, salamat jud sa akong anak kay huna jud namo. Bisag naminyo siya kaduha. Pero huna gid siya namo. Ariya mga bata kay pag-ani gibili na mo jud pinakama. Thank you kay inyo sir pag inyo pag-ani dire bisag nagulan-ulan. Tapok pa jud kayo. Salamat jud mi sir nga bisag unsa ka isod inyong giagian lapos yun mo ni ari. Ora to ko sir. Para sa mga anak, ma'am. Sa mga anak mismo, ma'am. Si Ma'am Irish, kaya namlanta man siya, ma'am. Iko, Res, ngay salamat mi nga imong mahuna na mo imong yung paabot diri sa imong pamilya, sa imong anak. Suon sa ona minyo naman jud siya di. Ngay ra jud ta. Sabihin niyo, wala man, ma'am. Joke naman. Wala po. Hindi man nasabot na. Ah, Thank you kay sir. ayan, welcome always. Palakpakan natin si ma'am. Alright, so nagkakaing salamat ma'am na side ko nga grabe gid ang kalipay ninyo nga gibati karon nga. Ingon ani ang gibuhat sa inyo ang anak. Okay, so this time si sir naman, sir. Hello. Ako sir, salamat ko sa akong anak. Igmi niya sa among pagatiman, ra igmi niya po di kawang among pagatiman nila. Iya gumi gipangga. Oh, dan salamat para. Okay lang, sir. Palakpakan, wala naman sila. Okay, so kita-kita na lang pakpak na rin ay. Kita na lang may nabili no. Nay, nagilakpog ka nay. Nahilakpog ka nay. Ngamingaw na kasi mga punay. Nalipay ka sa gibuhat sa mga apo karon. Okay, nay. So, dagang kayong salamat ma'am and sir ha, sa inyo hang nindot nga response sa mga sender nga si Ma'am Irish nga sa Saudi Arabia. So, this time si nanay, kailangan sa siya dari. Kisa gini kanan kay sir or mo ma'am? Asa kay sir? Nay, ga-birthday mo hang anak katong September 15 pa sir no? So dugay-dugay na gid nay. Pero karon ra man gud daw nakahigayon si ma'am nga para makahatag og effort kay dili pod lalim ang sitwasyon ba no? So makasabot ra ta. Mo nang even late at least nang ipabati gid nila nga mahal kay mo niya. So karon nay unsa pod nimo hang ikasulti sa surprise nga gihatag sa imong apo, sa imong mga anak? O unsa sa mohang wish basi na kay wish ay mohang anak nga si Sir Eddie sir na apa Salamat sir. Naku, kayo ko kalipay. Gibuhat sa ako ang apo nga irparap ng ilang anahan o amahan nga nalipay po sa iyahang gibuhat. Nakabalos gid siya sa iyahang pagpatutoy. Ayan. Salamat kayo nanay. Nasayad ko nga even sa gamay nga pagpasalamat nimo is kinasing-kasing no? O mabati gid namo pod niya. Malipay sab si ma'am sa imong message. Okay, kinsa pa man? Aha naman tong uban diri. Hala nakawala na oy. Unsa yung mga ngalan nato ma'am tong mga na diri? Lian. Lian. Ian, Lian. Lian. Aha naman si Lian. Kinsa pa? Kasi ano yang pano. Ubang igsuon ni ma'am Irish. Cherry? Para na lang. Si ko ano, Levi na lang bana. Hindi, sige later na. Ali lang po dari. Di ay lang mo pang nulod sa gawas. Lain na po Ah, ning si mag Lian. celebrate ta. Uy, kami ra. Ikaw lang dong. Sige na po, ali na mo. Gawas na mo kay later. Mohatag ta og mga birthday wishes na sab. Okay, so this time, ma'am, sir, naami gi-prepare nga song. So, kani nga song is gipa-prepare ni sa imong anak nga para kantahon sa inyo ha, okay? So, as we celebrate sa imong birthday o pasalamat sab sa inyo ha, as gini parents ni ma'am, nga mo'y nagatiman po sa imong anak nga na diri karon. So, ma'am, sir,
Okay ra, ngayon na to, naman to, uban gawas mo, okay, namin i-prepare nga song, then when nagharana is, gusto na mo mag-sweet dance na, okay? Ma'ams, tindog lang mo ma'am answer kayo, mag-sweet dance na, patiin mo ang mga anak, okay? Sige. Dili po yung manok, sir. Pwede kayo, sir. Wow! Oh, yan na, sir. Next sugod. Ay, sagot. Palakpakan naman natin! Ma'am, awit sa abaga ni sir. Sa abaga ka, ma'am. Dili kay ikaw muna no, bae. Oh, na. Then, sawa ka, sir. Yes. Kumusta na di na tayo lagi nakikita. Ako, mga nanay. Miss na kita sobra. Lagi na lang kami ang nauuna. Di ba pwedeng ikaw muna? Akin ang pangamba. Ayan, nago. Kiss po si ma'am, sir. Dahil ikaw Pakis po na mo. Hindi ka pakis, ma'am. Dagang kikilig sa gawas. dahilan ng aking pahinga. Mag-alala, ipikit ang iyong Sige, nay. Alin, nay. Si nanay. Puli. pahinga. Sayawin si sir. Ako nang Ako ang tulog. labis pa sa labis ang iyong nagawa na. Pahinga muna, ako na. Magawas na yan, yan. Nung ako'y bata pa, di ba? Ang aking puso'y hinanda sa mga bagay na buhay ang mayala. Dala ko yung bawat payo at hanggang sa dulo magkalayo man tayo. Ako'y tatayo Puli, puli, ma'am. tatay ko. Sige, ikaw na muna, ma'am. Sayaw ka na muna. Eh, puli na po yan. Isa pa anak tira. Sige, next. Ang wife na yun ay sir. Ang asawa ni sir, ha? Ayan, wala si sir, oh. Taga po rin, taga. Ay, usapon. Halika, sir. Sige na po. Eh, talang sara kayo ni ngayon gayon. Sige, sige. Ini, taga po rin, taga sumpukan. Ma'am, ikaw rin puli, ma'am. Ma'am, final mo ni sir. Pahinga muna, ako na. Ay, wala na. Alright, wala na kahapon. Sige, palakpakan naman natin ulit. Alright, sa dagang kayong salamat, sir, ma'am, mga ma'am and sir, no? Sa pag-participate sa ito ang sweet dance.
Okay, so thank you so much sa tanan nag-participate, nakisayaw sa tang celebrant nga si Sir Eddie. Happy na ka, sir? Sa celebration ni mo, bihalag late, no? Muna gingon nga, it's better than late. It's better to late than never. Okay? So, this time, dali na ta sa mga wishes na po. Ano mo ka dira? Ikaw dira ko naman. Okay, sige, ma'am. Ispo kamay, ispo. Para makita ko sa... Ispo kamay, ispo. Ay ko! Ayar ko! Okay. Happy birthday pa. Ay, tabunit mong lang. Ayan na lang. Sandali lang, ito na din. It's okay, gang. Ay, gila. Hindi, it's okay na mo hilakay. Luha man na siya sa kalipay. Lami kayo mag-express of love. Samtang napa to ang ginikanan. Balak-balaki ba? Pinoy. Salamat sa tanan. Bahala, hindi ka perfecto mga hapa, pero para sa mga perfecto ka. Salamat sa tanan-tanan pa. Sagdahin ang banoy kung dili ka kung sa ganahan mo ko sa kanya. Marami pinamenti ni mo mga anak. Palanggati ka na mo. Salik lang sa Ginoo, mahuman mo na tanan. Happy birthday. Ay, ko. Hirap mo naman, gang. Hirap mo si Papa. Si Mama po. Mother po. Ayan. And then, aside from that, imo ang ating naghatagaling nga surprise, gang. Na-prank jud me. Ayun. Ay, appeal na. Sabi na mo ka nang maminyo na siya kay grabe yung pagkuha na mo nga. Ipain mo na daw sila kung na mamalayin. Pero salamat kayo na. Wala may nag-expect na naghatag ka kalipay ni Papa. Ayan, palakpakan naman natin. Alright, dagang kayo salamat, ma'am, sa mga maninat nga birthday wishes and then response din sa aming center. Napektuhan dyan sila kaya nga kinila pamalayi na. It's a prank lang po, no? Sila dyan may pakanaan ni Gurang may kisugo. Okay, next, dali na. Sige, ma'am. Ikaw na pagkari, ma'am. Sige na, kagahilak na naman niyo. Sige. Ismagay ka may gang. Okay, dali ka, ma'am. Ayan. So, ma'am, birthday sa imong papa nung September 20. September 15. Pila edad ni mo gali, sir? 52. Okay. Nag-celebrate siya ng ika-52 katuig. So, bahalag late no, at least nag-celebrate gyapon ta karon. Yung magbalipayon. So, karon gi-surprise sa imo sister nga karon sa Saudi Arabia. Kung sa imong birthday wish para sa papa, kung sa pwede may kasunod sa imong sister nga nasa Saudi. Sige na. Belated happy birthday pa. Oh, salamat sa tanan. Maya lang istorya. Sige na, it's okay. Mas better na ma-express ni mo na imo ang nasa imong heart. Makagawas yun. Okay, ninot man ang ma-express yun mo. Kaysa magluho. Sige na, isa pa nga. Hindi na may istorya. Tears of joy man na. Na-surprise mo ka, ma'am? Napil ka ka-surprise? Na-prank kami sa kuhaan ka na. Alam mo, igsuon. Kaya yun siya nga, mag-video na siya. Dili na ito. Asa pa, ma'am? Dagan na ila na rin. Nahilad tanan dyan. Successful gila ni. May po kayo, sir, no? Lugod-lingkod pa dali ko nuhay. Okay na, okay na. Sige, i-kiss na lang si father. I-hug si mama o si ano. Okay, hug mo si mama o si papa. Ayan, Si mama po. Ayan, palakpakan naman natin. Okay, so thank you so much. Napay mo storya dira.
Ano nago man oy kada istorya no diri day ang sudlanan sa ang mag-istorya ma'am. Og makaman mag-istorya pwede na makasulod diri. Ting ganan. Okay ko nay. Ang amang Ah, okay. Oh, pero na makadungog siya no. Opo. Feel po niya ay kay kahilak siya. So yun, nagang kay salamat sa tanan. So karon kay since birthday sabi mo sir no. So naman tay cake sa tong abrihan ng cake din kantahan ka na mo happy birthday sir. Okay, so natay cake. Ayan, natay cake hug. Ang nakaulas ng cake. Thank you Papa and Mama, we love you. Palakpakan muna natin. Ayan. Alright, ready? Sige na po. Happy birthday to you. Kanta! Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ready? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Alright, so before we blow of candle, dapat na birthday wish si sir o si ma'am. Okay? Isa man yung birthday wish sa mga adlaw nga natawan sir. salamat og dako nga tagaan ko og taas nga panahon sa kinabuhi. Labi na sa akong pamilya nga akong ipamahal. Kurang salamat. Ikaw, ma'am. Salamat kayo sir, labi na sa akong anak nagpadala. Antusan yun niya nagtrabaho ron abot niya niya padala niyo dire kay dili binim abot og dili bayaran. Salamat kayo sir, sa akong pamilya tagaan mig malinaw nga pagpuyo. Dili kay kami ka sa mga katalagman ug kadautan nga tanan. Pagkuan ang Ginoo sa kanunay sa among pagpuyo. Lambo kami sa among pag-iipon. Ang Ginoo maguban sa kanunay. Salamat kayo. Sige, tayo pa, ma'am. Tungan mo ni sir. 1, 2, 3. Yehey! Tara, tuloy! Ready? Ready? Kanta! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Let's go pa ninyo. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Alright, so happy birthday once again sir, belated happy birthday. And then, this time, ako na ni Suliton, dapat na mag-participate namin dance challenge, okay? Appeal mo ma'am ha, sir. Appeal ta ha. Ano naman ito ng magiging na mga sayaw? Appeal sir, ali sir. Sige, ready? Dali na, dali. Tindog ma'am, sir. Diba? Okay, ready? Nanay, appeal mo nay. Sige, ready? Alright? Kana, lugari kay para ano. Makahataw yun. Okay ha, sige, hataw ha. Okay, ready? Pasay kibisa, legang so ski, ski, Hataw, sir. Sagot na yan. Sagot na yan, sir. Ready? Hataw yan. pasay Ready? kibisa, legang so ski, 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 Sir, sagot na yan, sir. Yung sir. Yung sir, tayo na. Hataw yan. pasay kibisa, legang so ski, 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 ski,
ba? Dahil mga live performer dali nga nakita po. Ma'am, batay mo kay ma'am. Okay, tambal din sa kagol, no? Okay, thank you so much ha. Daghang kayong salamat sa inyong tanang grabe dancer. Manday mo nga tibok pamilya, no? Pag sounds pa lang daan, aray, sayaw na yun. But anyway, daghang kayong salamat sa inyong tanan nga nag-participate, especially sa atong celebrant, si Ma'am Sab, nga wife ni Sir. So, nasakit ko nga, grabe sa kalipay ni Ma'am nga nagpadala ni karon sa inyo, ano? Luha man na siya sa kalipay. Nasakit ko, katong luha na yung tanan is luha na siya sa kalipay. So, at least, diba, nagluha ta, nangatawa ta, nalipay ta. Sa inani nga paagi, nga gibuhat sa inyo ang anak, at least, diba, naka-celebrate gift mo sa celebration, birthday celebration ni Sir. Okay, so, magpasalamatan kay me sa mga client pag na si Ma'am Irish Guerra, tama ba? No, ng Damam, Saudi Arabia. Ma'am Iris, thank you so much for choosing and trusting everything surprises. Hangtod sila di kayo na sa ma'am. Mangilat na po ka sa ila. So, dako kayo mong kalipay nga. Usami, sa gipili sa niya, ma'am. Para mo hatag og pahalipay sa inyo ha, diri nga pamilya. Dinaside ko nga kamong tanan nga nakasaulog karon sa birthday ni Sir, belated birthday celebration ni Sir is nagbalipayon sa, no? So, bisan kami malipayon sa, ug naside ko mas, pati si ma'am, nga makitaan ni nga video is, happy sab siya nga nalipay mo. Sa iyang gihatag nga pa-surprise sa inyo ang tanan na nadari karon. Okay, so, in behalf of everything surprises, sir, nasa may declaration sa imong birthday celebration. Belated happy birthday once again. And then, we wish na more birthdays pa to celebrate sa imong kinabuhi uban ng imong asawa, imong mga anak, imong kinatibukan nga pamilya nga nadari karon. Og dalaygon kayo ang Ginoo sa imong kinabuhi, sir, kay nakaabot pa gyud ka sa ika-52, no, nga pagsaulog. Og nasayod ko nga dili lang kay kanang nga birthday ang imong i-celebrate ato ang i-celebrate ko dili napagidaghang katuigan nga masudong pa imong mga anak nga magdako o pati mo ang mga apo. Okay? So in the near future, daghan pang mga mahitabo nga celebration. O nasayad ko ka ng good health, ihatag man na always sa Ginoo sa toa. Then, I hope and pray na magbalipayan lang ta kanunay, uban ang kalinaw, ugugma sa iyong tibok pamilya. Sakto dito tong gingon ni mo, ma'am, nga ang Ginoo always gid na sa toa nagauban. Okay? Dana sa toa ang matagasa ka kinabuhi ang Ginoo mo nang naa nga always ta malipayon kay ang tinud nga kalipay found raman nato dira lang sa Ginoo, no? So nagkakaing salamat sa inyong tibok pamilya diri, Guerra family, no? Thank you so much sa inyong pagdawat sa mo diri, and then nagmalipayon gyud ta nga nagsaulog sa birthday celebration ni Sir. So once again, sir, happy 52nd birthday. Greetings from Everything Surprises. Palakpakan naman natin si Sir. Okay na, ma'am, sir. Bye-bye din. Flying kiss ka sa camera. Bye-bye po. Flying kiss, ma'am. Ayun. Okay, bye-bye. Bye-bye po. Idol sa ilahan. Para makita dito lang, no? Dito sa Sagawas. Bye-bye lang po. Bye-bye. Uy, nang dagan ng uban. Ay, magkano.